Kinsa man imong kauban pa? Inyong igsuon sa gawas. Ako ipaila-ila ninyo. Mo na may igsoon? Oh, wala sila dong. Ang igsuon mo. Isa pa? Nadik migsuon? Uli ka ni saba na mo. Kapuya naman lawa, uy. Dong Berto, Unsa man te? palihog ko sa kaldero dong. Yabot ni bugas. Bugasin na lang po. Sige te. Ala, wala naman dito bugas. Inunsa na ko sa ate be. Te, wala na may bugas. Hala, unsaon na to na ha? Unsaon ikaw na to? Di ba te mo uli si Papa karon? Dala ra tog bugas te. Ay, oo, tama. Di ay no. Weekend na rin siya ang trabaho. Ulatin lang na to. Ujipit kwarta din ba? Gani te. Wala gani sulod akong bulsa. Muna itong balay diri dong. Taysa pa. Mauta po ni balaya pa, oy. Sa man ni padre ko na ba po yun? Kumagay tabi lang bitana. Dong, pasensya na gid kaayo ka. Saan na pobre man imong papa? Na, may pagwa ko na uli. Dong, ang ato ang pag-anhi diri, dili man ingon nga ang tan-aw nimo ang balay. Ang akong puy-an ako. Sa murag ginaabot sa mga amahan. Ang ato ang diri nga makuha man ang motor sa imong manghod. Pero na kay magamit pag eskwela ba? Hala, sige. Mao man ka. Ta. Semina, Berto. Hala, si Papa. Dala na nagbugas di ba? Ano na tayo malungag diri, uy. Tara na te, atong sa Papa te. Ay pa, na naman day ka. Taysa pa. Kinsa man imong kauban pa? Inyong igsuon sa gawas. Ako ipaila-ila ninyo. Mo na may igsoon? Oh, wala sila dong. Ang igsuon mo. Isa pa? Nadik migsuon? Uli ka ni saba na mo. Bitaw pa, wag yun may nag-expect ani ba? Mao gali nga akong gidala diri karon magkaila-ila gid mo. Kay mga ulitaw naman mong dalaga, lisod kayo di mo magkailhanay. Unya pa, dili na siya mapuyo. Dili siya mapuyo diri. Nalami tuyo sa inyo ha, labi na ni Berto. Nag-eskwela man ninyo kuya. Ha? Unsa da tuyo nimo pa? Ani ni siya dong Berto. Ikaw kay wala man ka nag-eskwela, nara man ka diri ani atong uma. Nya, di man kahilig pud no eskwela. Imong kuya nag-eskwela man, walay service sa eskwelahan. Kanang imong motor ipagamit sana sa imong kuya nimo. Ako man gani naghago ana nga makamotor ko. Nganong ihatag man ako kay kuya? Brad, ikaw kayo mga nag-eskwela, wa makay grado. Ako na lang gamit ang motor. Ah, grabe kay wa tay grado. Nakaminos man ka sa kuha. Aw, ingana gina. Basta mamayabas. Oh, unya pa, dalaan niyo ng motor. Ug nami paliton sa lungsod. Unsa may gamito na mo? Ha? Mao gali pa, wa ba may nagdahom nga nami igsuon. May purma na imong anak ko. Astig kayo, social kay purma. Unsa man na pa, nanay pinalabi? Sa man ang mga anak mo? Tinaghanag yaw-yaw. Dili ayo na pagangkuan diha kay ako. Berto, ayo na sige reklamo. Ano mo ingon mo nga mo sakyan pa yung lungsod. Pagbaktas mo kay anad mo baktas kani mo man manan baktas kay syudad na nagdako. Ah, kuyawa ko pa. Oy, unsa man na siya presidente? Ah, grabe po kapaoy naman kay pinalabi. Ami-abi, ibulakaw na ko. Dili ko ako maning motor. Ayaw na daghan og istorya Berto. Ihatag ng motor mo kay nag-eskwela na imong magwang. Sige na ato ng susi. Grabe po kapaoy, ako ba ning kamot ana? Ihatag ra nako sa igsuon nga wa ko kabalo. Ay no, si daghang istorya amin na susi, mo na susi. Pero oh. Kaina po mo pa oy. Grabe biya na kong hago nga makapalit ko ng motor. Sus, drama pud kay. Para na si mga igsoon kay nag-eskwela mo igsoon way service. Kamo kay mama mga eskwela di. Diri ra mo. Oh, dala susi dong. Wow, naaram din na. Nya, bulakaw na ko. Oh, unya karon pa. Nalipay na kang ikuan mi nimong motor diri ah. Ina pong papa. Ayaw ko yung drama-drama ha. Atong pag-ilis mo ka mga tumo ko ba? Sige, drama-drama diha. Ikaw pa ba? Giuna ra nimo nang anak nimo sa gawas. Wa tay bugas diri sa balay ba? Kabalo ba ka pa? Gani na rami way kaon. Mang nangapas mo na may ani. O sinapas mo? Way bugas? Kadagang saging di kamote yung nangapkubom. Ngadag ko naman maglawas. Sali ka pa mo sa kuha? Ikaw pa? Way ganay mo kinaiya. Way anak mo lahutay nimo makita ra na nimo pa. Sos, sarapan na yung drama. Hadlokon man tanin nyo. Gani si papa. Magmaharagyan mo ng mga mas panahon. Iya pa pa rin. Akong motor ganda. Dong, okay ra na dong. Unsao man atong amahan nabutahan man sa iyang anak sa gawas. Ligo. Tara na, pag-ilis na dito kay mo. Tagamuti kay gutom na kayo kung natay malungan. Tutego. Sige te.